katigumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ray. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, no matter what. Kaon na, Bibo. Sige lang kag atubang ang imong computer. Uy, wala gani kay oras hapit na ako. Babe, may baw biya ka nga daghan kay kong trabaho on the ba? Sabta lang ko good. Kasabot man ko. Namarayag ragay ko nimo. Namarayag ra ko sa gwapa na akong uyab. Dali, Bi. Masahion ka, Bi. Thank you, babe. Okay. Niring imong po, no? Si Mama. Ako nang tubagon, ha? Sige, babe. Kay mobalik ko na ko sa kwarto. Ato alam mo niya ko ha kung mahuma na ka diha. Babe! Oh, ngano ka? Excited mo kay kag naong diha. Naong ka? Excited mo lang. Then ako'y good news. Good news. Mupauli na diri sa Pilipinas si Kuya. Imo ba? May noon. Yes, babe. Excited agad kay ko nga ipalaila ka niya. I'm sure nga magkasinabot gid kaayo mo. Na-excited ako, hinoon, babe. Kano sa man siya mo pauli, ha? Kuya! Janice! Ay! Kuya, dagaya ni mo ni ulig balik, oy. Nagtigo mo ko, day. Naghago pa mo gitaong kag sugat na ko din sa airport, ay. Siyempre, no. Di na ako makapaabot nga mauli ka. Kuya, si Ray di ay akong uyab. Oh. Hi, Arnold. Ray. Ano mo ko? Huwag mo ko makasabot sa akong gibati. Dali na. Mga on sa tabi before tama mauli. Di gid ko makatuog da. Kalagot ba ini eh. Ganun di man mawa si Arnold sa akong nauna. Niyabag ang siguro ko. Uy, muadto pa ni ko ugma silang Janice. Magkita na sad mi ni Arnold. Nganong apektado ko sa iyang presence. Pita ba eh. Matuog na ko eh. Kaon pagtaghan, babe. Okay na ko, babe. Hak ba eh. Nganong murag feeling man ako nga nagsigig tanaw si Arnold ako. Hindi sa ko ganahan mulingi. Suwayan ako pasiplat, babe. Tanaw kita siya. Tubig, big. Diara, babe, oh. Okay ra ka? Oo, okay ako. So, pila na mo katuig nga managuyap? 4 years na, kuya. Dugay-dugay na sugid eh. Sakit na kon magbuwag. Ayaw sa paghiskot og buwag, kuya, uy. Buotan og mapinanggaon si Ray, kuya. Maungwa na gyud ko laing pangitaon pa. Kontento na kayo misaw sa gusa. Di ba, babe? Oo. Nitutok siya na ako. Gismailan ko niya. Nga naman paspas man ang akong heartbeat. Babe, mapauli na ko ha. Nay emergency good. Mao ba? Oo. Ako makabantay nga na aday ni text na ko si mama. Okay, sige, babe. Pag-amping, ha? Okay, babe. I love you. Sige. Love you. Murag lahi ng gini akong gibati. Di na ni normal nga bation sa lalaki nga to sa kalalaki. Ay, kung ina nga, nabayot na ko. Bayot ko? Dili. Pero si Janice. Saan si Janice? Nanawang pagid siya. Hello? Babe? Babe, makalugar ba ko nung kaugma? Makikinom si kuya ni mo? Si Arnold? Oh, good. Kisa pa nila yung kuya na ako.
Sige, sige, sige. Sige, babe. Okay na. Thank you, babe. The best gid ka, oy. I love you. Bye. Love you too. Bye. Ay. Kaya, nagalagig kog na inom. Duka na kayo ko. Una na lang suday. Tiwas lang una ni Ray. Okay, kuya. Babe, bye-bye. Sleep na ko na. Love you. Love you. Pwede na mo pauli na lang sa go para makapahuway na ka. No. Nold, ha? Gusto ba ko nga mainom? Sige, ikaw. Ay, hindi mo ko makaharong tanaw niyo eh. Nakay gusto mong isulti? Ha? Wa man. Kaya ba akong naa? Klaro kayo. Ambot lang bitaw, Arnold. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon, sukad lang nakakita ko nimo. Ay, sorry ha, pero kinahanglan ni na akong isulti. Ako lagi ning ipagawas kay makasamo kay ni sa akong una-una. Parihat ta. Ha? Say parehas ta. Sa tinuod lang, wa may bawang akong ginikanan ani. Labi na si Janice. Pero, bayot ko. Huwag nakagusto ko ni Ray. Arnold. Anya, sa may plano ni mo, Ako lang unang sultihan akong mama nga bayot ko. Unsa? Bayot ka, Ray. Ma. Sorry, pero hindi na nako kaya, ma. Di na nako kaya nga matago na ko tinuod ako pagkatao, ma. Kinuo ko. Ma! Pa, unya lang tawag istorya pa. Unsa unin na to sa mama? Ma! Kini, utang yang uwan eh. Unsa man ni? Omega painkiller. Mayo na kay na ibugnaw init ka sensation. Og 30 segundos lang, muga na ipamati. Sige na, butangi siya. Okay pa. Ma? Okay na ka, ma? Salamat. Unya, nak. Unsaon man ani mo si Janice, ha? Ako rin bahala niya, ma. Akong isetol ang tanan. Sultian ako siya sa tinuod. Mao ba? Bago lang ka nakarealize nga bayot ka? Janice. And sorry kay ha. Og nagkagusto ka ni kuya, no? Nahibaw ko, Ray. Klaro kayo sa mga lihok niyo ni kuya. Maong, wa na lang sad ko mahibong. Janice. Og aron nga, naa na mo'y kagawasan ni Kuya Arnold. Sige, pasagdan ta mo. Og happy na lang sad ko para ninyo. Ay, parehong mo na akong mahal o pinangga. Salamat. Salamat kay maski pili ni mong magpakaiso ka. Salamat sad kayo, ha. Kay wa ka mo limot si Migsoon bay nato. So, unsam tayo ni? Kita na? Arnold, kita na. Lisod man sa sinugdanan ang among sitwasyon kay nahibaw mi nga daghan og saway og mga istorya gikan sa laing tao. Pero nagpakalig-on gud mi. Og plano namo nga magpakasal sa laing nasod pohon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.